Panultihon 23. 6. Iniglingkod mo aron pagpakigsalo sa usa ka dakong tawo, itanom sa imong hunahuna kung kinsa siya, kung dako kag kaon pugni ang imong kaugalingon, ayaw pagdinalo sa lamiang pagkaon nga iyang gidulot kay tingalig gibitik ka lamang niya. 7. Pagmatngon nga dili ka maugtas sa imong pagpaningkamot nga madato. Sa usa ka pagpamilok mahimong mahanaw lamang ang imong salapi daw gitugkan kinig pako ug mulupad sa halayo sama sa usa ka agila. 8. Ayaw pagsalo pagkaon sa taong tihik. Ayaw kahangol sa mga lamiang pagkaon nga iyang gidulot kay sa hilong nagkwenta siya maingon, sige, kaon pag-ayo, apan dili kinasingkasing ang iyang pag-agda. Isuka mo ang imong nakaon ug mausik lamang ang tanan mong pagdayo. 9. Ayaw pag-usik og panahon sa pagpakigsulti sa usa ka buang-buang, kay wala kinibili alang kaniya. 10. Ayaw gayud balhina ang karaang utlanan sa yuta o iluga ang yuta sa mga ilo. Gamhanan ang ilang tigpanalipod og siya ang mulaban kanila. 11. Sabta pag-ayo ang mga pagtulunan nga gitudlo kanimo ug pamatia ang mga pulong sa kaalam. 12. Ayaw pagpanuko pagpanton sa usa ka bata, dili makamatay kaniya ang bunal kun dili makaluwas hinuon kaniya. 13. Anak, malipay gayud ako pag-ayo kun mahimo kang maalamon. Mapagarbuhon ako kun makabati ako kanimo nga magsulti sa maalamong mga pulong. 14. Ayaw kasina sa mga makasasala hinuon, padayon sa pagbaton o kahadlok o pagtahod sa Ginoo sa tibuok mong kinabuhi. Kung buhaton mo kini, mahayag ang imong kaugmaon. 15. Anak, pamati o pagmaalamon o ayaw pagbinuang sa imong pagkinabuhi. Ayaw pagpakighugoy-hugoy sa mga palahubog o sa mga ulit, kay ang mga palahubog o ang mga ulit musangpot sa pagkawalay nahot. Kung magpunay ka lamang kaon o katulog, magkagidlay ka sa dili madugay. 16. Pamatia ang imong amahan kay kung wala pa siya, wala kaunta matawo. Ayaw pagtamaya ang imong inahan, inikatigulang na niya. Ang kamatuuran, ang kaalam, ang kahibalo ug ang maayong panabot angay nga bayran aron maangkon apan bilinhon ra kini kaayo nga ibaligya. Ang amahan sa taong matarong malipayon gayud o makapasigarbo sa iyang anak nga maalamon. Himua nga makapasigarbo kanimo ang imong mga ginikanan, ihatag sa imong inahan ang maong kalipay. 17. Anak, pagmatngon pag-ayo og himuang panag-ingnan ang akong kinabuhi. Ang babaeng nagbaligya sa iyang dungog, litag nga makamatay, mag-atang sila kanimo sama sa mga tulisan ug mao kini ang makahimong mabudhion sa daghang mga lalaki. 18. Pakit-a akong tawo nga kusog kaayong moinom o nakasulay pag-inom sa nagkalain-laing ilimnon, o ipakita ko kanimo ang usa ka tawong makaluluoy og nagmahay sa iyang kaugalingon kanunay naghimo kasamok o
kanunay nga nagbagulbol. Namula pag-ayo ang iyang mga mata ug may mga samad siya nga mahimo untang kalikayan. Ayaw patintal sa bino bisag pagpula na kini kaayo ug madanihon kaayo ug hawot kaayong tunlon. Pagkasunod buntag bation mo nga sama ka sa gipaak ug bitin nga lala. Makita mo ang talan-awong makahahadlok ug dili ka makahunahuna o makasulti pagtarong. Bation mo nga maura kag atua sa ilalom sa dagat o atua didto sa palo sa usa ka barko nga gituya-tuya sa mga balod. Moingon ka, tingali na igo ako o gibunalan ba hinuon apan wala ako mahinumdum. Nganuman nga dili ako makabuka sa akong mata, gusto pa akong moinom.